Okay, salamat sa imong pag-view sa ato ang channel Jari si Vlog TV. So, sama sa akong gisaad sa miyagi nga video katong about sa napta or horoscope. Atong isigutan karon ang mga sagad nga patuto nga gi-practice sa kadaghanan pagsunod sa napta. Okay, so atong nasayran nga ang napta o horoscope is unbiblical. Dili siya uyon sa pulong sa Ginoo kay mostly ang mga nagtuna na is mga astrologers wala nag-believe kang Ginoong Jesucristo, and then usa pa niya na usa sila sa mga Illuminati. Ano bang mga atheist, no? Ang ilang gituhan nga God is dead, no? Patay ang Ginoo, wala ang Dios, wala nag-exist ang Ginoo. So kita mga Kristohanon wala ta nag-believe niya na nga ang Dios patay o ang Dios wala nag-exist. Ano man, iklaro naman niya nga siya ang naghimo sa kalibutan, siya nagkupot sa kabulahanan o sa katalagman. Okay? So karon adto ta sa ato ang sigutan nato ang mga patuto. Sagad patakabalo nga kani atong i-practice diay mga patuto na day na gikan sa napta. Muna nakaingon nga daghang kagulyang niabot sa ato ang kinabuhi ug sa ato ang pamilya, ato ang panimalay. Okay? So kining napta o mga patuto usan ni siya sa part sa diwata o sa English pa divination. So unsa may meaning sa divination? Usa na isa ka special power nga mo predict sa imong future, no? Special power to predict your future. So do na siya pinasahi nga gahom-gahom nga makatagna pod sa imong ugma nung pinasahi nga gahom-gahom nga ang imong kaugmaon tagnaon. Nya kung imo pod siyang tuuhan, musakyan pod sa kaaway. Na bang kung imo pud siyang magbilib og ana, sakyan pud sa kaaway, no? Kani abi nimo kaning barang-barang, no, kanang padaot-daot na ana ang gamot ana napta ang kapalaran ana moy, no, kana bang zodiac sign diya kay ang zodiac sign grabe nag spirit, pila ka spirit ng idols guna, mga bituon guna, no, from January to December grabing idolatry na. Una nga connection na sa idolatry kanang horoscope o zodiac sign. That's why grabing spirit na siya nga kung mutuo ka pagasakyan po, di ba? Sagad nagtuo ta sa una. Kami sa una nagtuo mig barang. No, nagtuo mig kanang padaot. Muna nga akong magulang, grabe gipadautan, gibarang. Butod nintiyan, gikuan nagbakukang ang iya pagbuntis. No? Inaana kay nagtuo mami, munang nadutlan po mi. Bini mo igsuon kung mutuo ka. Ya labi na kay wala pa kay Kristos kasing-kasing dutlan gud ka og barang, dutlan gud ka og kanang padaot. Apan ang nakanindot karon nga nanatay Kristo. Grabang naa gidawat nato si Kristo. Walay Kristohanon nga madutlag barang. Ngano man, 1 John 4:4 giingon dito. Ang espiritu kada kaninyo mas gamhanan pa sa espiritu nga naa sa mga tawo nga masupilon sa kalibutan, no? So ang gahom, ang espiritu nga gibutang sa Ginoo sa dang nidawatan ni Jesus Christ, dili na siya basta-basta nga gahom. Kana nga gahom mo na nagprotektar kanato nga dili ta madutlan og barang og daot. Okay? Anong daghan ko madutlan og barang og daot tungod kay wa pa sila Kristo sulod nila. Wala nila dawata ang kamatuoran. Nga nagpadayon sila tamod sa mga tinuhan sa kakaraanan, mga napta, zodiac sign, kapalaran, mga patuuto, tanan halos tanan mga patuuto naas naptagi kan igsuon, no? Bisan kanang diha sa kanang pananom, no? Kana bang mga lihis pananom napta mangyapon na ay mga kaigsuonan, mga tawo nga naa sila napta, magdungaw sila napta kung kanus sila mutanom. No, pagdungaw nila dito, yun ang napta, maayo kayo ni adlaw sa pagpananom. Di mananom pud sila. No, dagko kayo ani ang imong abot kung ining adlaw nimo itanom. Tanom pud sila. Muna nga gisunod nila ang napta. Gihimo nilang advisor ang napta. Apan ang problema ini kay adunay giingon sa pulong sa Ginoo. No, atong pagabasahon ang Isaiah 47 verse 13. Matod pa dire, wala kay nahimo bisan pa sa daghang tambag
paduula ang imo mga magtatambag ug palawasa sila kanimo. Kadtong nagbantay sa mga timaan sa kalangitan ug nagtuon sa lihok sa kabituonan nga mutagna inig subang sa bag-ong bulan kung unsay may tabo kanimo, di ba? Nagisulti diri sa Isaiah 47 verse 13 nga adunay mutagna inig subang sa bag-ong bulan kung unsay may tabo kanimo. Napta o kaning horoskop mao manay gatagna kunus ata mamatay, no, mao nay gatagna, mao nay ga predict kung unsay may tabo nato sa atong pananom, no. Muy daghan kay mga patutoy so kung akong pamilya grabe ug mahisgot rag napta dili mabangbang ang among pagtamod sa napta sa unang panahon, no. Maminyo akong magulang, no, gasunod og napta kay paimnon og kanang tubig sa baso inig gunang dili pa di ay kanang mo gikasal sila pag uli na atangan og balani ng amo ang tugkaran unya magdungan og pagpuanay og tunog kay ang rason kung dili kuno ka makaon nagtunog ana maander ka anang imong asawa urbana nya kay katupong amo anaminyuan sa ako ang igsuon kay puro nakabalo man pud napta di nagpaunhanay sila tunog ining balani igsuon muna nga dili na maayo kay ilang gituhan nga ang future kun nila mga under sila nya ang future nila dili pud magpa-under nya sukuhay man pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo gayon man nga kinahanglan wife submit your husband nya ang husband love your wife nya magpatas-anay na noon ug kisay labaw nya dili na no pa-under so inana mo sukuhay kayo ang gihimo sa mga patuo plus inig saka pa mo kuan pa og baso, no, katong baso lagom na kay ng tubig sa baso nya naisudlay gibutang sa sulod sa baso nya katong sudlayag gipanudlay pudto sa mga duha ka buhok gikasal bayo ug laki gisudlay maayo ilang buhok nya pag humagsudlay gihulom dito sa baso nya moy giinom kay ang rason para kuno dili mga bubo uwaton, no, daghan man lagi nabungkag nga pamilya tungod anang pangabubo nga naglihim unta sila anang baso ug mga sudlay unsa pa na apoy do na poy gingon nila nga kana kunong brief o panty hulom ana lamisa aw anang baso nya para kuno nga na dili gud magsilos badahan grabihan ang mga patuo so nya mulain og balay kana bang magtukod og balay, no, nabatasan ka observe manggug ko magtukod og balay dili gyud mulain og dili pitsa utso agoy napta na igsuon na kana pitsa utso ba unsa may rason matud pa nila kay kana man gunong pitsa utso kana ray number nga pataas pagsulat sakto man to ana man pataas tanang number kuno paubos na 1 paubos 2 paubos 3 paubos 4 paubos 5 paubos 9 paubos 10, diba ang 8 ra kuno mo'y pataas nya ngano mang pitsa utso sila mulain kana bang mo sampol ay bagong itukon nga balay usa sila mulain anang pitsa utso kay ang rason para kuno magsigi og kaharuhay ba kay sa tanang number kana ra man kuno ipataas, no, kana bang kanunay kunong magmauswagon ang maong pagpuyo uwaton daghan man laging napurdoy daghan maging nagkalisod ng pamilya nga sige man og sunod og napta pitsa utso gisunod man ang mga lihi pero daghan man laging mga nagkalisod nga pamilya din magani makapaeskwela ini mga anak tungod sa kalisod ni haruhay ba napta dili mayong sundon, no, unbiblical na siya dili siya makabless atong kinabuhi unsa pa napaylain o mulain man butangan og tubig tungtunga sa balay usa ka galong tubig kadlawon iadto dito ngano mang tubig nganong butang tubig dito before ka mulain kay ang rason ko no panahon kuno sa panag-away do na kunoy magpakatubig kung naa kunoy kalayo na kunoy tubig makapalong daghan man lagi gyapon na broken family tungod sa panag-away do na ganay last time nga maestra sa Valencia giluba kay ang bana nga bubo makigbalik untang bana ya kay asawa dili na giluba 15 ka buok sama digsuon
O di ba? Hain man ang tubig ron. Hain man ang naptaha ron, asa man ang kapalaran ron. Naunsa man ang future ani no mga pamilya nagpuyo aning nasura. Daghan man nagkagulyang nood tungod anang pagsunod ng naptaha. So wala sa igong pruiba. Di ba? Wala igo. Dili gud sa maayo nga sundon sa mga tao nga sikusig lang tabi nimo ang pangapatuo gasto kaayo. Perting pagagastuha ang mga patuo. No? Mugasto gyud ang dako kung patuo ang imong pagasundon. Grabe. Walay mahimo ang mahimo gud kang alaot. Kay ano man connected maning kaning diwata, kining napta, connected na siya sa mga mananambal. Connected na siya sa mga kanabang mga salamangkiro, mga mga nagkonsultag, mga espiritu, connected na sila. Inana ka kuan ang napta nga dili maayo siya nga sundon sa atong mga kinabuhi kay gipasidan anta, no? Deuteronomy akong basahon, Deuteronomy 18 verse 9. Verse 10 ta. Verse 10. Deuteronomy 18:10. Ayaw ninyo ihalal ang inyong mga anak pinagis pagsunog, ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo. Tuo ha, sa mga diwata, apilana ang divination napta, o sa mga mananag-an, o sa lamangkiro, o mudangop sa mga tigsampit sa mga espiritu. Kay verse 12. Kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. Gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. No? Dunay silingan na mo igsoon nga nagtamod sa napta. Grabe ang balatian nga nitakboy niya. Hangtod karon magsigbalik-balik ang balatian. Ano man tungod kay kaning kasilagan sa Ginoo mo nitong gi-practice, katalagman kay siya nagpuput og katalagman. Katalagman ang iyang ipahamtang kanato. Muna dili gud sa maayo nga tamuron sa Kristohanon. Now Leviticus 19:31. Dili lang kay kana katong bersikuloha diwata. Dunay mga igsuon ang napta, mga diwata kanang mananagan, barang naadiha, no, mga barangan naadiha gisulti. Unya dili maayo na, no? Na ikunik man ka dito sa mga mamamarang, no, naa kay kontra ganahan nga ipabarang nito imong kuan nya maayo pa ba na igsuon. Okay, so Leviticus 19:30 aw 31. Ayaw ka magdangop sa mga tikonsulta mga espiritu o sa mga barangan. Kung buhaton niyo kini mahugawan kamo, ako maong Ginoo nga inyong Dios. Lagi minsan diri mahugawan. Di ba? Sagad sa mga virus is kagaw, no? Gitawagan na isang virus mga sakit kay kagaw siya. So nganong nahitabo man sa panahon sa Genesis, grabe mga healthy man kayo ang ilang kalawasan, dagko man silang edad. Pero nganong karon dagan man kayong dali ra kay mga matay. Nya dili man healthy og kalawasan. Tungod kay ang spirit of divination, espiritu sa pagkonsulta, pagtagna-tagna kaning kapalaran, no, napta, horoscope, no, ga-invite ka og spirit of infirmity. Kanang ayaw ka mong dangop, ayaw gyud. Ngano man, kay nin siya, kung mudangop ta, mahugawan kita. Unsa man mitabo na itong anong mahugawan man ta? Atong physical body makagather og spirit of infirmity. Unsa man ang spirit of infirmity? Espiritus tanang klases balatian. That's why ang atong mga katigulangan pagkakaron grabe mga sakit. Dili gyud magbalik-balik yung mga sakit. Maayo tong usang sakit, to ana po ilang mubutong sakit. No, bisag unsa na lamay pagamulon ngano man. Naapa tay mga diwata, naapa tay mga patutuo nga wa nato kabiyai. Ug kana ang gamot napta, horoscope, zodiac sign. Okay? Nasabdan man nato, inana ka delikado na ang Dios may nagkupot sa kabulahanan ug katalagman. Ang pagdangop niining mga diwata o kapalaran, zodiac sign, horoscope, ang pagdangop niya na, ang pagdungaw niya na, ang pagtuon niya na, ug ang pagsunod niya na, usa ka pakig-away sa Ginoo, usa ka pakigbatok nato sa Ginoo. Hinumdumi kung makigbatok ta sa Ginoo. Unsa may mitabo nato, kaysa kung may mulaban nato, napabaylain mulaban nato, wala na. Suon dili pa ulahi ang tanan.
biyae ang tanang mga diwata patuto. Unsa mang mga patutuhan na nga imong nakatunan, biyae ka na. Kung wala na igong prueba sa Biblia nga naman, nag-invite kag spirit of infirmity, mga espiritus balatian. Atong gigather ang mga espiritu sa mga balatian sa atong kalawasan. Dili maayo ang resulta sa ato ang kinabuhi. Okay? So sa next video atong isgutan kang kinsa man jud ay nang gahom. No? Ngano man pong gamhanan na sila? Ug nganong masakto man pud ang mga mamamarang, nganong makabutang man pud sila, makabarang man pud sila, nganong madaot man pud tong tawo nga ilang kuanon. No, unya katupong manghimalad, nganong makabalo sila. Atong tukyaw og kinsa nang gahom. Okay? So kita-kita sa next video na punta.